sa kakatawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Hulyo 19, tuig 2021. Sa mansanadal matag Lunes, ang mga hatod kaninyo, kini o ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantarahang lokal o national. Kung bukutlo kami pipila ka mga balita sa mga pamantarahan. Pag-isgot-isgot ako sa mga butang na may labot ang lungsod. Akong basahon ang inyong mga text messages kaya parangat ng ating tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny Dalo Santos Babacar, sama sa Anandan, mga igala, di day sama sa Anandan. Karong adlaw di ay ato sang i-extend ang pagpahuway kay gilantad pa ang akong partners kung siya malukuan rin kando tabak o hopefully maarang-arang na siya kung magka-join na siya kanato ng atong tulumanon. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong unahon ang atong weather report kung galing nga na unahon na padyan ang atong weather report ubang kang weather specialist Mr. Jomar Eclarino. Mr. Eclarino, maayong buntag. Yes, sir. Good morning sa tanan o sa tanang tigpaminaw. Kinitong latest weather update karong adlaw. Ang tropical storm Pabian, paday natong gimonitor na gilayon sa 1,090 kilometro sa may silangan, amihanan silangan ng extreme northern Luzon. O expected nato og adlaw or sa Wednesday, makagawas ang bagyo sa atong Philippine Area of Responsibility. Habagat o southwest monsoon ang paday nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang tibuok sa Central Visayas, kasama na ang probinsya sa Cebu, makasinatit ang panagsama panganuron nga ito na sa medyo madag-umo na kalangitan, huwag natin mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog o kilat. Padayon ta mag-monitor sa itong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Kasarangan nga ito na sa kusog na hangin, masin natin sa tibok sa Visayas, o kadagatan kasarangan nga ito na sa pagkabalaron. Ang temperatura sa Cebu 26 to 32 degrees Celsius, Philippine Standard Time, alas 7:43 karong buntag. Ikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST Jomar Eclarino. Salamat, Mr. Jomar Eclarino, sa imong weather report. Kung karon ang atuang front pages sa mga pamantarang lokal o national, unahon nato ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Duterte to run for Vice President. Sa superbalita sa Sunstar, upat kasakyanan gidaro usa angon. The Freeman, MCWD defies COA and SC ruling. Banat news sa The Freeman, sekretong sabungan gironda. Sa Philippine Daily Inquirer, alert up for possible Delta variant surge. The Philippine Daily or sa Philippine Star, Coco says Rodi's presence won't validate RTB. The Manila Bulletin, stricter border control in NCR plus versus Delta variant. O sa Tempo, Delta variant in Taguig. Mao kato mga front pages sa mga pamantarang lokal ug national, balik ako karong taon-taon aron sa paghatod kaninyo sa mga balita nga tungkol doon sa mga pamantaraan ug ang atong pag-iskot-iskot sa mga butang nga may labot ang lungsod. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu.
buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Blue days fill my heart with sorrow. Gray haze pulls me into a storm. Banay ni Juan TV Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ambita na to ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasud. Dinhi hisgutan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay. Paabuta kanunay matag Sabado o sa iyang pag-replay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis, matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios. Mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Komprehensibo, eksklusibo, eksklusibo, veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year. Ang bonito sa radyo, nasa TV na.
grade ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibu. Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ugma mga higalat sa opisyal man, niabiso ang public ang project bagong balik buhay, no? PBB. Na sirado ang vaccination centers ugma Hulyo 20 tungod sa holiday o pag-obserba sa Eid al-Adha. Ang regular operation silang 12 ka mga vaccination centers sama sa PBB IEC Vaccination Mega Center, Sigrid Hard School at Ateneo rin Cebu, Mindero Medical Center ug uban pa mubalik sa pagka-Miyerkules na Hunyo 21 o Hulyo 21. Samtang ang PBB nagkanayon nga basis o lahing pahibaw sa Department of Health ug National Task Force Against COVID-19, ang PBB Vaccination Initiative makasilbi lang sa magpabakuna gikan sa mga kompanya o organisasyon sud sa Metro Cebu, local government units, Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City, Talisay City, Consolacion, Minglanilla o City of Naga. Ang PBB na ganoon nga ang tanang aplikasyon gikan sa mga kompanya o organisasyon gawas sa Cebu LGUs, kinsa mga kawani o miyembro gawa mabakunay sa PBB ipada o i-refer silang tagsatag sa ka-LGU o local city health department. Ang PBB Vaccination Initiative hangtod sa Huwebes na talaan Hulyo 14 nakahatag na og 98,804 ka doses sa COVID-19 vaccine ngadto sa 68,706 ka mga tao diin ang 27,149 ini fully vaccinated na o duha ka vaccination o bakuna na. Okay, diya sa laing report pangigalan unsa man ni naunay og pabuto siyang kaugalingong armas. Kunya na igong mata, literal, buta. Matas ulitaw na piso kung unay pagbuto siyang armas, nga giduk-duk og martilyo, alas 2 sa hapon sa Domingo sa barangay Dagatan, Lungsod sa Badyan. Si Corlin Purisma, 27 anyos, ulitaw, way trabaho, og nagpuyo sa naisgutang dapit, na buta, kung na pisok ang iyang mata, wa nga mata sa dihang na igo sa 38 nga balas iyang paltik. Si Police Staff Sergeant Edward Sagon sa Badiang Police Station nga inabi sa Super Balita Cebu na ganayon na si Purisima napungot kay wa mubuto sa diyang iyang ipasalba ang armas. Sa kalagot niya samtang dito sa gawas ilang parimay, mikuhag martilyo ug iyang gidukdok ang paltik nga 38 kalibre nga revolver nga puno sa bala apan kalit kini nga nibuto. Gawa sa mata, naigo sa ang iyang wang agtang natapsingan sa pag-exit sa bala. Bago siguro niya ning napalit gikan sa danaw, unya gisapot kay wa mubuto, pag-testing iyang gidukdok ang martilyo, di malas lang siya kay may buto na hinoon, naigo ang iyang mata. Suma pa ni Sagon. Mato ni Sagon nga dunay mitawag silang buhatan kabahin sa mga insidente ug pag-abot silang tropa nagkadugo na sa Purisima, gitahan niya ang iyang armas nga dunay udong ka mga balaw sa kakabhang.
gidani nila tambalanan sa badyan si Purisima ug human na tambalan gipusasan sa kapulisan. Abi ni mo libre na ka, gipusasan human gitambalan. Mao kana ang naitabo mga higala sa usa ka Purisima, usa ka pulitaw. Ari kita sa issue mga higala sa MCWD. Sumapa sa Commission on Audit, ilang gisuginlan ang MCWD kung Metro Cebu Water District sa pag-settle sa ilang disallowances nga mukabat og 50 milyones ka pesos. Human sila ng hatag. Human sila nga nagpadayon pagpanghatag nining maong allowances ngadto sa ilang mga empleyado na nakasupak sa kasuguan sa Korte Suprema. Sa usa ka 2020 audit report, ang kuha nagkanayon na ilang nikitan na ang 50,232,000 it has disallowed with finality which MCWD which was affirmed by the Supreme Court was not recorded in MCWD's receivable account as of December 31, 2020. Ang subject sa disallowances covers 20,800,000 na gibayad sa ISO certification incentive. 10,000,000.8 kung 10,800,000 na bayad sa utility sa rice and housing allowances. Ang 18.5 million pesos bayad sa utility allowances, school opening bonus, Christmas bonus, ug medical and hospital expenses ngadto sa mga empleyados MCWD. Ang disallowances has already attained with finality sa decision before the Commission per COA decision number 2014-445 dated December 29, 2014. Ang MCWD mi-file sa petition for certiorari before the Supreme Court. Apan ang High Court mi-affirm gihapon sa COA disallowances per Supreme Court Resolution number September 3, 2019. Tinuon ang COA ng kanayon nga base sa financial statement submitted by the accounting department sa MCWD, ang December receivables disallowances charges have zero balance as of December 31, 2020 despite receipt of the Supreme Court resolution dated January 15, 2020 denying with finality the MCWD's motion for reconsideration of Supreme Court's September resolution. Moreover, ang COA nagkanayon nga ang examination sa disbursement vouchers sa MCWD for 2020 nagpakita na doon na pa'y unauthorized allowances and benefits na gihatag ngadto sa water district officials and personnel amounting to 14 million pesos. Kining maong kantidad covers the 7,600,000 pesos nga balor sa bugas ug housing allowances and benefits. Bugas and housing allowance, 1.7 million for medical expenses, 810 for burial benefits, and 3.8 million for Christmas bonus. Notice of disallowance will be issued for these allowances and benefits paid in calendar year 2020 as the said payments were similar to the disallowed benefits/allowances which had already attained finality of decision and were affirmed by the Supreme Court suma sa COA report. Ang MCWD management averred na ang paghatag sa benefits kadto sa mga empleyado was sanctioned
by a resolution issued by the Board of Directors, which is within the board's powers and in accordance to Presidential Decree number 198 or the Provincial Water Utilities Act of 1973. Aparang COA, nagkaroon nga MCWD management could not claim good faith considering it is fully aware of previous decisions disallowing the grant of these benefits and allowances due to lack of appropriate legal basis. Na ano madali ka na ito desisyon ini. Ang COA, nibalik, na sa prior year's recommendation for the management to require the settlement of the disallowance by the persons found liable thereto and also refund the corresponding amounts of benefits and allowances received in 2020. MCWD said it will refer the matter to the Executive Committee for final decision and directive. Tanaw na ito kung sa kaya naman. With finality naman ini, no, suma pa sa COA, kay mo desisyon sa Supreme Court. Ito pa yung dagana na ito aning final naman. Anyway, namin dagang abogado diya. So na nang itugya nila. Kining dunay ato la dyan ko ano kunya lang ni inikatag na mo niya sa bulletin ipakita mo sa bulletin sa MCWD ako ding isugutan apil kining di alang arisata sa traffic accident 71 anyos na dasmagan sa motorsiklo gibiyaan lang usa ka senior citizen na hit and run so usa ka nagmotor sa ML Quezon Avenue Barangay Magikay Ciudad sa Mandaue alas 8:30 gabi adlong Sabado, Hulyo 17. Gilang biktima nga si Virginia Aron Blanco, 71 anyos, babae pa yun. Taga sitio Barlaps, Barangay Banilad, Ciudad sa Mandaue. Sigun ni Police Corporal John Philip Munoz sa Mandaue City Police Office, Traffic Group, na sa inisyal nga investigasyon sa investigador nga si Police Master Sergeant Rolando Hilido nagkanayon ng anak ni Blanco na si Gina Kaputulan isumbong ngadto silang opisina may tungod sa mga insidente matud dinhi nilabang si Blanco sa dan ML Quezon Avenue Barangay Magikay Mandaue City wa mabantay na daspagan si Blanco sa usa ka nagmotor human nga natumba si Blanco sa daan wa mihunong ang nagmotor og ni turato ilang kini og panagan. Idagan ang suspect paingon sa barangay Kabangkalan ug wa pa kini maili hangtod karon. Nagkangkon og samad si Blanco og gida kini paingon sa Mandaue City Hospital. So sa Facebook post ni Misaki Jean miyon siya nga dili sila makadawat sa nahitabo siyang inahan nga nadisgrasya ug unyang gibiyaan lang kini nga natumba sa daan. Matod niya na ibilin pang sapatos o ang side mirror sa motorsiklo sa suspect din itabo ang maong insidente. Among kaso, i-follow up na sa kapulisan sa pagkila sa driver na hit and run sa biktima nga tiguang lakip sila gisusi mo ang CCTV camera sa maong dapit. Yes, kung doon ay CCTV camera diya sa maong dapit, murag dali lang mailhan katong maong motorsiklo, at least makita ang what we call this, ang plate number. Kada sa lunay plate number. Otherwise, basta, kung sayon ra nang ingyana, makita na gyapon na. Okay. Ari kita mga higala sa dugang mga COA reports kini. Dugang mga COA reports. Ang Commission on Audit, we question nanong ang Mactan Cebu International Airport Authority mipalit og usa ka mobile X-ray na balor og 196 milyones ka pesos na sukad niadtong Enero sa usang tuig 2021 yun gamita hangtod karon. Ang state auditors ni flag sa mga transaction considering na ang warranty period sa mga makina 1 year o ni-expire na kini. Na
why testing sa MCIAA sa ang full operational capacity. Ang equipment value, depreciate na by 9 million despite not being used. So as part of its security improvement initiative, ang MCIA procured the high-level or state-of-the-art security equipment in 2019. Paiman para security. Apang anong man gamita? Apang kuha human sa inspection, nakakita ng mobile x-ray machine was operated only during the conduct of a one-week training on January 2020, which was attended by 11 MCIAA personnel. During our second inspection, why bisag usa na lang sa 11 ka-trained personnel ang makahinumdum how to operate the whole functionalities of this electronic equipment sumapas audit report. Ang kuha nagkarayon ang MCIAA cannot use the pandemic as an excuse tungod kay doon na pa yung mga flights, although limited. It also questioned why it was not used during the pre-pandemic period from January to March 2020. Sa analysis, ang lack of clear plan or direction on how the MCIAA can maximize the use of this equipment before it was procured was the cost of these undesirable consequences suma sa audit. Ang MCIAA silang bahay ni explicar na it deemed it fit to defer the use of the machine samtang ang COVID-19 is still prevalent as part of the measures to prevent transmission of the virus. Mao gini katarungan sa nila gamita kay napay COVID-19. Ang kuha nagkarayon na it was operating with lean ang MCIA nagkarayon nga it was operating with lean workforce because a number of insecurity personnel reportedly contacted the virus or got sick. There are other guards and security personnel, but they are manning the perimeter of the terminal to implement COVID-19 related protocols. A machine, MCIAA said, needs to be manned by at least 2 persons per shift and 6 persons per day. While we understand COA's concern with regards to depreciation of the equipment, we should also not disregard the fact that we are in the middle of a pandemic where lives are at stake. No life is cheaper. No life is cheaper than the lost depreciation cost. Should COA insist, then do they mean that the equipment is more important than lives, so as MCIAA? Pero kung ano ni gamita sa apay pandemic, kung ano ipangutana sa pre-pandemic period nga from January to March 2020, anong ni gamita? Ang kuha, ipahinungdon sa MCIAA that the equipment was delivered nag-deliver ni sa pandemic, and its audit team was also aware of the significant reduction in number of flights since the pandemic. Consequently, the Commission said that security manpower may not be as busy because of very minimal passengers. This being so, there will therefore be available manpower to utilize for the mobile X-ray sumaskoa. Atol sa exit conference, ang manager sa Emergency and Security Services Department's MCIAA reportedly emphasized na ang machine is intended to enhance airport security. Ang MCIAA management also expressed that safety and security should not be compromised. COA said na dunay conflict between management's alleged concern for safety and security and its decision na dili gamiton ang modern and highly technical, very expensive security machine. Mao ni importante magkaigay ng safety and security. Di na kinahanglan i-compromiso. Ano man gamita ang maong makina. It is also noted that all other discussions and justification by management are beyond the point of this audit, instant audit observation sa COA. Taghan na kayo mga taking-king lagi na yun. No, iligwa na ng mga audit report, daghan na kayong taking-king, daghan kayo mga ko ang ming, and kay me, kay modified me,
Ang mga sa tayo kalibutan, no, migat o no, for the first time, unmodified. Okay, mo ka na mga higala ang sa MCIAA. Arita sa dugang mga pag-isgot-isgot, dugay, daghan nga tanan mga higala. Sa tanan nga mga lugar, sa mga syudad, na misaka pagayo ang COVID cases, ang Davao City mo kinagdaghanan. Davao City nagpadayon sa pag-top sa listahan sa local government units sa tibok nasod na may labing daghan ng mga kaso sa coronavirus na malista matag adlaw sa Octa Research Group. Kini bisan pa murag naguol ang mga authorities sa local cases tungod ning Delta variant sa COVID-19. 16 niini na COVID-19 na Delta variant which were documented over the past week. And the latest monitoring report sa COVID-19, ang research group nagkanayon na ang syudad sa Davao may average of 225 kabag-ong mga kaso matag adlaw sa COVID-19. Gikan si Enero 11 ngadto sa Hulyo 11 ngadto sa Hulyo 17. Kuman may butang og 235 cases per day in the weeks prior to the city. The city also has 1238 new daily cases for 100,000 population. We should not await for the variant to enter. Dali kini mo katap o will be hard to prevent once it starts in our region. So, ni Octa Research Fellow Guido David. Davao City, nag-classify nga high-risk area, also listed a critical intensive care unit utilization of 96%. Out of 20 localities, Davao City also posted the third highest case fatality rate of 2.79%. The third highest case fatality rate of 2.79%. Kuman sa Davao City, ang Octa Research milista sa localities sa Quezon City, Cebu City, Iloilo City, Bacolod, Manila, nga mao ang ubang mga syudad na dunay highest daily cases. Ang municipality of Mariveles in Bataan nalista usab as the sole very high-risk area per Octa report. Mariveles, Lapu-Lapu City, and Lawag were still tagged as having a rapid increase in new cases. Apil Lapu-Lapu. Earlier in June, Davao City Mayor Sara Duterte Carpio defended the spike in coronavirus cases in the city as being a result of increased testing efforts for the pathogen. Tumanilaghan yun ang kaso kay kapitan man sa testing pathogen. At the time, Davao City, the hometown of the president, was eventually tagged by experts as an area of concern outside Metro Manila. To date, ang health authorities have recorded 1.5 million coronavirus infections in the Philippines, 47,190 declassified na active cases. Atong tingin pangabdahan na karong daan ng ang tingali. Pagtaon na lang kay Padsoy na sa atuan. Tulunika kining bulletin na tuang ipakita Biyernes, Sabado, Domingo sa Department of Health. No? Ang chief sa Philippine National Police may sangon sa mga police chiefs na mag-deploy duga mga tao sa mga public areas aron mapugnan king panagpundok na mao kini makaingon na super spreader events. No? Mao ni makaingon sa dali nga pinagdanay. Si Police General Guillermo Ilazar issue sa order human ang Interior Secretary Eduardo Anyo nagganyon na iyang i-require ang PNP o ubang local enforcers
na lig-unon ang ilang visibility sa mga public places aron masigurado na matuman ang mga health protocols o mapugna sa ang panagpundok-pundok sa tauhan. I have instructed all police commanders throughout the country to intensify cooperation with the barangays in patrolling and be vigilant against super spreader events and the threat of Delta variant of COVID. Sumanilizaran. PNP chief na ganayon na ang police commanders on the ground should determine how many more men are needed to secure public locations and other establishments to their areas or in their areas of responsibility and deploy them immediately. I also warned the organizers of these activities that we will have no patience when you are caught violating, because we will make sure that you will face multiple cases. I would rather you hate me for restricting super spreader events than for us to simultaneously haul and burn corpses as happened in India because of your stubbornness and disregard for safety. Ang mga local government units across the country may report of super spreader events such as drinking parties and street fights in their localities. So, mauna ang atong ibaw ang mga igalasigi gihapon ta nining ato ang COVID-19 wa joy inunta minus nung tani karon balik na sadta. No, balik sa uno. Kami na kung wala ko to, niabot ko to kung sino lang kabuo. Pero balik na sa 100 na po. Ato yan po rin isgutan mo higala ang COVID-19 yapon nagandaghan pa ng balita ng klinik. Kini bang pagsagol-sagol sa mga bakuna namang usa ka politiko rito sa Metro Manila nga inunda kaupat sa injection ni lain ng bakuna niya. Sa usa ka report sa Reuters nga mi-quote sa World Health Organization Chief Scientist Soumya Swaminathan strongly advising against people mixing gidili ang pagsagol o mixing and matching COVID-19 vaccine gikan sa lain-lain nga manufacturers so iya kining gitawagan dangerous trend since more data is yet needed about its health impact. Wa pagyud ni maibaw wa pay resulta sa ilahang nga studio may tungod ini mo nang wa pagini nanglana nga magsagol-sagol. It's a little bit of dangerous trend here. Tuma ni Swaminathan sa online briefing. It will be a chaotic situation in countries if citizens start deciding when and who will be taking a second, a third, and a fourth dose. Si Swaminathan mitawag nining pagsagol sa data-free zone. Mixing a data-free zone apan ang WHO later clarified that some data was available and more was expected. The WHO Strategic Advisory Group of experts on vaccines ng ganayon last month, ang Pfizer vaccine could be used as a second dose after an initial dose of AstraZeneca if the latter is not available. Mumita ito report ang WHO dito, ang World Health Strategic Advisory Group of Experts on Vaccines, nagkanayon itong nilabay nga buwan. Ang Pfizer vaccine, mahimong gamiton kunwa na AstraZeneca para sa second dose. Mahimo nga ang second dose Pfizer. Ang results sa maong clinical trial led by University of Oxford that will look at mixing AstraZeneca and Pfizer as well as Moderna and Novavax vaccine is underway. Wa pa'y resulta. Ang data gikan sa mix and match studies of different vaccines are awaited. Immunogenicity and safety both need to be evaluated. Suma sa World Health Organization.
It should, however, be public health agencies who make decisions based on available data and not individuals, the WHO added. So sa pagkakaroon, wa pa na ha, kaya kung man magbuot man dayon, ingon mo lang nga pwede na, announce na, wa pa na. Kunya, ang team of researchers affiliated with University College London recently published their findings on a method that they've developed to test for COVID-19 using the screen of a smartphone. Layan sa ning lahat. Testing kung doon na ba kay COVID, pinagi sa paggamit sa screen sa smartphone, sa imong cellphone. Published in eLife Journal, and that phone screen testing or post. The method works by determining the presence of the disease by testing samples that are taken from the screen of a phone. The samples are embedded in a saline solution and basically go through tests that are used to determine COVID-19 infections. The method's proponents, in the course of developing the method, found that persons who tested positive of the disease by a regular nasal swab test were also found positive by the method. The phones of 81 to 100% of persons with high viral loads were detected by the method, which infers that it is as accurate as antigen test. The method has been identified as a type of environment test and not a clinical one, owing to its overall operational dynamics. Its proponents describe it as a non-invasive and cost-efficient testing method, which, if it passes certifications and accreditations, could largely benefit lower-income countries that are having a hard time testing their populations owing to budget and cost concerns. That's right. Mahal ko kayo pag-test din eh. Pag nag-cellphone na lang, di barato na. Hawa, pag na nakay cellphone. Apart from being a non-invasive and cost-efficient testing method, the method's proponents also note that it can be utilized to test for viruses and diseases other than COVID-19 and can also be a touchstone testing solution to prevent further outbreaks and pandemics from happening. Ika na itudlo niyo kung saan na pagkalaki. Kung itudlo niyo kung saan na pagkalaki, aron magkawao ang mga tao. Break sa tamang higalay, nagbalik na ito atong ipakita ang atuang bulletin gikan sa Department of Health gikan sa Biyernes, Sabado ug Domingo. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako glakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggimintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Blue days fill my heart with sorrow. Banay ni Juan TV Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ang bita nato ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasud. Dinhi hisgutan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay. Paabuta kanunay matag Sabado o sa iyang pagreplay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan kanato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios. Mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Komprehensibo, eksklusibo, eksplosibo, veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year, ang bonito sa radyo, nasa TV na. Probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo
kagwapo. Di siya ko mutuog na Ginoo. Ado na pod Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mo iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi ka laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buong Maayong Buntag Pinoy. Bato na ipakita ang atuang mga bulletin sa Department of Health Region 7 gikan sa Biyernes, Sabado ug Domingo. Muni sa Biyernes, no? Ang bagong kaso, Cebu City 85, Lapu-Lapu City 23, Mandawi City 38, ang Bohol 164, Cebu Province 73, ang Negros Oriental 74 ug Siquijor 7. Ang dugang nangamatay usa sa Cebu ug duha sa Bohol, duha sa Negros Oriental, unom sa province of Cebu. Ug ang mga nangaayo additional recoveries 69 sa Cebu City, 30 sa Lapu-Lapu City, siyam sa Mandawi City, 134 sa Bohol, 60 sa Cebu Province, 126 sa Negros Oriental, ugwa sa Siquijor. Mao kada mga higala ang reported recoveries. Adto ta sa Sabado.
Yan na, ang Sabado mga higala. Cebu City, 196. Lapu-Lapu City, 78. Ang Mandaue City, 61. Bohol, 120. Cebu Province, 161. Negros Oriental, 65. Og sa Siquijor, 7. Additional reported deaths, usa sa Cebu Province. Maura. Ang recoveries, mao kining 45 additional recoveries, 45 sa Cebu City, napu sa Lapu-Lapu City, siyam sa Mandaue City, 0 sa Bohol, 27 sa Cebu Province, Negros Oriental 133, ugway additional recovery sa Siquijor. Mao kana ang atong hipos og kagahapon Domingo. Yan na, Cebu City 118 ra gyud noon. Lapu-Lapu 35, Mandaue City 35, Bohol 141, Cebu Province 163, Negros Oriental 0, Siquijor 1. Wow, Negros Oriental 0, ha? Kunya reported deaths usa sa Cebu Province, maura. Kunya reported recovery 66 sa Cebu City, 37 sa Lapu-Lapu City, 16 sa Mandaue City. Let me see. 19 sa Mandaue City, 37 sa Lapu-Lapu City. Bohol, Cebu Province, 18. Mura ka na ang reported recoveries. O ka na mga higala ang atong nakuha na report gikan sa Biyernes, Sabado, ug kagahapon, Domingo. Ang Subo na naging sa 100 per. Oh my God. Okay? Ari kita sa ubang hilisgutan mga higala. Sa Cebu City ba? Murag ika-report naman to nga gipataas na mga kabot, no, mga kabot sa mukandidato sa Barog Timrapa PDP laban. Kaya murang nagkaiusa gyud sila, kaya murang gidawat na magyod. Naa naman gyud ebidensya gidawat na ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice Mayor Mike Rama. That means si Vice Mayor Mike Rama nagimudagan sa pagka-mayor o ang BC si Raymond Garcia. Ang ako nakuratan ra, ang may tungod sa kang linya mabatid, konsyal linya mabatid, mo'y padaganon sa North District. Wa man ko yung problema ana. Ang ako lang is, naibaw magug ko nga classmate ni Michael Dino, ug si Michael Dino sa nagpadagan, nining Richard Yap, neto miyaging eleksyon diri sa North District. Kunya unsa magitalikda na lang ni Michael Dino si Richard Yap. Muna nga di karon sa The Freeman sa page 19, Rama on mabatid post. No final lineup yet. Saka mabatid ra, no? No final lineup yet. Si Cebu City Councilor Prisca Niña Mabatid on Saturday posted photos sa political meeting nga murag daghan na bakpak, daghan na hisubusan. 13 personalities nagituan nga muna line up sa Partido Demokratiko Pilipino kung PDP laban Barong Party din sa Cebu City. Si OPAV Secretary Mike Office of Presidential Assistant to the Visayas, Secretary Michael Dino, dias tunga-tunga, tato pa murag, wana, nagkauli na yung Michael Dino si Mike Rama. Muna, bilagro lang, bilagro eh. Nagkauli na, diya si Michael Dino tunga-tunga, o hikitan kini siya nga ipataas ang kamot ni Mabatid o ni Councilor Raymond Garcia. Ang maong retrato na caption, it's official. Thank you, Lord. Good luck to us for 2020. Mayor Mike Rama, please insert. Mayor, Vice Mayor, Congress Councilors. Mao ni ang inunta ang photo, no? Ang photo
nga gipost ni Ninya Mabatid ngatong Sabado pa sa The Freeman. Ang barog PDP Laban Allies in Cebu City gipatawag sa usa ka assembly nga pinanguluhan ni PDP Lakas ng Bayan Vice Chairman ug Energy Secretary Alfonso Cusi sa Pampanga nitong Sabado. Ang diha mo si Presidential Assistant to the Visayas Michael Dino, Metro Cebu Water District Chairman ug kani Cebu City Councilor Jose Galuz, Cebu City Councilor Mabatid, Ninya Mabatid, si Konsihal kining Garcia, Raymond Garcia, Jerry Guardo, James Cuenco, Junjun Usmeña, Joel Garganera ug Dondon Hontiveros. Ug kanhi Councilor Jocelyn Pesguera, Attorney Ray Gilon of Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Ramil Ayuman. Interestingly, barong PDP Laban Cebu Chapter President and Mayor Edgardo Labella na diya sa medical leave o Vice Mayor Mike Rama, founder of Partido Barog, were nowhere in the photos. Wa mo kuno Mike Rama. Sa dahil pang tana po comment, si Rama nagkanayon na nothing is final yet. Wa mo kuno des Labella og si Labella og si Vice Mayor Rama. Nagipangtana si Vice Mayor Rama. Wa pa'y final. Being the head of Barog, Partido Barog, I also have my own processes. I have yet to set a meeting. I am glad, though, that my name was highlighted during the National Assembly as a mayoralty candidate. It's heartwarming, he told the Freeman. Sa nagkanayon, his local party has a long list to look into. Iyay, lahi, ni iyaha. Lahi man ang listahan, daghan sa kuno siya na listahan. Wa pa de final kato na taas kamot dito, wa pa de ito. Damat gitawag og long list, so to speak. Di man ta basta lang ihasmag nimo just like that. Hinoon, dingon si Mike Rama, na naglaong siya nga by the end of July, makaila na sila sa ilang mga tao o sa tagstag sa mga posisyon. We wish by the end of July, all these, especially the major positions, will likely be identified yun. But still, until it's final, it's not yet final. Wow, paday na. Uy. Yung Tiveros, ang basketball player, the #1 city councilor for the South District ng Ganayon, Ms. Garcia, are floated as possible running mate to Rama. It's always something to look forward to, wishing that what you wish and what I wish and perhaps what others would want to desire will be the one to happen. Kanay nung kang Raymond Garcia pagkabay ni Mike Rama mo sigurado na no. Pero ang problema ini kining pagka ko kiba ang pagkakonsehal no kinagadra sa dia, pero kining pagkakongresista sa North, for example, mo lagi itong ingon kanina nga sa North ang kongresista lagi pataas nitong kamot mukha si Konsehal Ninya Mabatid. Kunya nakurat ko ay naman dahil si Kwan, ay naman dahil si Richard Yap. Primero ba rin guwa doon sa mga taon sa mga programa gini siya guwa. Kunya classmate ni Mike Tino. Si Mike Tino may nagpadagan ini during the last election. Og murag introduction na to dito the last election. And this time, natural, padaganon niya man yung classmate ni Mike Tino. Niya ganun nawa man sa lugar. Kunya, nagipagpunta na si Vice Mayor Mike Rama sa no final lineup yet. Pinjay. So in the South, wapay siguro sa kinsa man si Edu Rama o si Attorney Joy Pisquera ba? Pag si Attorney Joy Pisquera ngayon, di ako mag-pulista kay attorney, accountant pa. No? Na doon na dako sang kasinatian. Although sa BOPK, wapa na may baho niya na attorneys doon rong karoon taon-taon.
But it is not only Rama that will decide. So everything still remains a wait and see things at the moment. No? Di pa dahil si Rama ang decide. At the end of the day, ana man go ng realization politika, you don't have to decide it by yourself. Otherwise, ang ending nato, kita'y mamili. Kita'y namili, but there are situations when you have to be given also respect. At the end, consultative man yung atong utok good, kunya consensus building plus participatory pagyud suma ni Rama. Si Rama hinon nagampo, everything will end out right. In the meantime, si Rama na ganayon, doon ay daghan pa kayo mga problema. Apil na ang saka sa kaso sa COVID, ng kidahanglan, attention sa acting mayor niya. I have not been in contact with anyone close to the mayor for the past days. That is the truth of the matter. I have to check kung unsa, but if mag-check po ka, misunderstood po ka. Pero kung concerned ka Cebu City, I'm a little bit alarmed with the rising cases of COVID-19 sa mga kaniya. After attending some matters in Manila, si Rama ni balik sa Cebu, kung nakikita sa mga barangay kapitan o sa City Emergency Operations Center may tungod sa coronavirus situation. Si Rama, chairman of the Council's Committee on Health and the Council's COVID-19 Task Force. Okay. Unya sa kunsenganan ni sa BOPK, ang atong nahibawan mga higala na duha ni sila nga inunta survey kung kinsay mas popular na may paraganon ni Mayor Osmeña pagamayor, si Kasambagan Barangay Captain Franklin Ong ba, o di ba si graduating congressman Bebot Abiliano Saba. Ako nadunggan nga murag si Tami, ko yung kamang tunog si Bebot, no? Sa Dapita, to site ng tingal ito. Pero apa man, murag gawas o nagkasabot na sila si Konsyal Franklin Ong, na si Bebot na lang. Pero otherwise, dawaton itong survey. Kunya, kay di ba nini mo maiwit si Franklin Ong tungkol kay whether you like it or not, he is the president of the Association of Barangay Councils of Cebu City o natural, kailan ni ang talang barangay kapitan. Kunya, kining kana sa pagkamayor, BOPK side. Sa North District, ang makuyog ko pirmi ni Mayor Osmeña, tumapat itong mga duwindi, si Kandi Consyal Mary Ann de los Santos. O asa naman de Milo iyang pagbangkod pagagawan, si Milo Osmeña, anak ni former Governor Lito Osmeña. Dili de mo iyang paluyuhan, kaya kung dili niya paluyuhan, aw murag mutagan ni Milo dari ubos promdi. O naghana kay gudagan dari North District. Muna ko nadunggan, murag na konti ko na battered ko nga tingali lang dili mapaluyuhan si Mimo Osmeña ni Mayor Tom Osmeña. And the South, pag ito'y kalibutan kung siya para ganon sa BOPK, ang sa kung ano noon, ako nang lang kaganina, ang sa Barug Pilipilaban, na si Pisgera, na si Edurama, na sila diha. Ang tam sa BOPK, wapag kiwaw kinsa. Ito naman sa nilaghan diha na umadagan sa mga konsyal. So, mauna mga higara ang atong naibawaan diha sa dinhi sa Cebu City. Kay, well, good, hapit naman yun, no? Whether you like it or not. October is fast approaching and ang certificate, ang filing sa certificate of candidacy is from October 1 to 8. Although doon na pa manay substitution.
Pero ano na makita dyan napita, no? At kung kinsa yung dagan pagka-presidente. Sa pagka-mayor, murag ato makita ron na murag one-on-one na si Vice Mayor Mike Rama. Pagka-mayor, Mike Rama o si Mayor tumalong na niya. So, wanay ko iwan nga mabungkag ang administration party. So, kay mo naman mo man latest, tawag naman si Mike Rama dito sa Manila ni President Duterte. Sa pagka-presidente, ambot, di pagin masiguro kinsimulangan sa pagka-presidente. No? Kay si Inday Sara, pirmi mag-iwingon nga di siya gusto ug dili ko mahitabo kung siya pasultihon na kining mudagan siya presidente, ang iyang papa ng mudagan vice presidente. Kaya sa pagkakaroon na ba, masigurado nga mudagan ng vice presidente ang amahan si Presidente Digong. Kaysa ni Inday Sara. Si Inday Sara, pa'y klaro, mudagan ba siya pagka-presidente. Pero si Digong, ang atong incumbent president, sigurado na, namudagan siya pagka-vice. Iyan na nigi klaro. Mura mga nito, isaway itong iyang pamahayag, ingon siya nga, kini sila Trillanes, o kini sila si Carpio, sige sila saway na ko, sige ko lang kadukon na, ikiha ko nila. Kunya na, ang atong balaod, ang ingon man nga, og panalit ang presidente o vice-presidente, dili makiha. Ang mudagan lang kong vice-presidente. Wrong. Because he's only the president, so he's immune from suit. Ang vice-presidente, mga higala makiha. Kung vice-presidente, may naganan, hindi naman siya kadagan sa presidente. But anyway, murang ako kanina dugay ko nito, nga mudagan siya pagka vice-presidente. Kaya nga nung good taon, Pupita na nag-aaway na sa Pacquiao Expusi o nagkabungkag ng pinipilaban tungod kay si ilang yung giduso itong ilang council meeting or National Assembly or National Council meeting pero sa tawag na ato din Cebu na gisaway ni Pacquiao. Ilang yung giduso. Yung sa mga numero uno itong resolusyon nilang napubahan na mao nga padagano nila si Presidente Duterte pag-vice Presidente. Unya, si Presidente Duterte, mo imudagang vice-presidente, mo pili og kinsay standard bearer kung kinsay ma-presidente. Nabali na for the first time. For the first time, kay ang naandan mga higala ang presidente, mo ipilion partido, and then kung dili mo pili ang partido sa iyang running mate or sa vice, ang presidente mo iyang papilion kung kinsay gusto niyang mabisi. Karon ang vice-presidente mo pili ang presidente. So, iya tong bindisyonan ang maong council na mo nagpasar na itong resolusyon nga palaganon siya pagkabisi. Kunya, karon mga higala na bago sa council ba niya o National Assembly meeting dito sa Pampanga, o gapon na giklaro na yun ni President Duterte yung budangan siya pagkabisi presidente. Pero may nga nato nga murag garapalan tingan paminahon nga Duterte apan ang uban mingon absolbar man na di naman na Duterte Sara Carpio naman siya ingnon lang Carpio Duterte Sara Carpio for president Rodrigo Duterte for vice president tara una lang there's no prohibition although gi-question na karon ang posisyon niya ng pagdagan ni Kuan pagdagan ni Digong vice president kay the intent ko ng constitution is to ban also mabalik ka pagka-presidente. Kamon lang ana. Basta mo na mga higala. And then si Manny Pacquiao is running especially no sigurado gid dagan siya kung ugaling pagkadaog sa boxing against ni Spence dito sa Las Vegas karong Agosto 21, Agosto 22 Days Pilipinas, oras Days Pilipinas. Onya si Senator Ping Lacson mudagan yun o vice niya si Tito Soto. Muna ikatulo. And I don't know about Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos is
I think running, kaya nga nung nangisog naman siyang mudagan siya pagka-presidente, ito hilom-hilom pa man na siya. Karon, nangisog naman siya nga mag-presidente siya. Niya, amo mo itong Permiro, yung Bunga, kay Bongbong Garcia, ang tato, niya di ang Garcia. Pero mura, dili ba ka nga si Sara mag-vice ka lang, kaya mura may, pero man ang si Presidente Duterte. O di ba ka si Bongbong Duterte. Ano? Yun na. But ako na ibaon manghigala from a reliable source na si Vice President Lenny Robredo di na mudagan pagka-presidente. Mudagan na lang kuno pagka-gobernador do sila ang lapit sa may Camarines. Mao kada ang atong mahito. Kung ano tayo panahon manghigala, itong kapuson ganyan itong pagpanaguban pinagi sa pabaw ni Tatay Dodong Limchua, pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Lisod ang pag-ila kung kinsa ang mga tao nga makasulod sa langit o kung kinsa gayud ang maimpyerno. Kay sa Mateo 7:21 nagingon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kun dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwas sa langit. Apan dili sayon ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan, kay ang tao makasala man gayon. Bisan kung ikaw nagtuman sa ubang sugo sa Dios, apan napakyas ka sa pagtuman sa usa, ikaw nakasala gyapon sa tanang sugo. Kini klaro kayo nga atong mabasa sa Santiago 2:10 nga nagingon, kaya ang nakalapas sa bisan usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Pusa kinsa bang gyud di ay makasulod sa ginharian sa langit. Sa Salmo 24:3 ngadto sa 4 nagingon, kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Siya nga maayo binuhatan ug putli gunang-una. Siya nga wala mo simbag Diyos. Nagsunod sa kamaturan ug dili bakakon. Sa to pa, may nungdanon gayud ang atong pagpaningkamot nga mahimo og maayong binuhatan. Kay imposible nga ang mga mituo kang Kristo dili mosunod sa iyang mga lakang. Mao kini ang pulong nga naghatag kanato giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Langitong Amahan, dili sayon ang pagsunod sa imong mga sugo apan amo kining buhaton. Tabangi kami nga mahimo namo kining among mga tinguha nga tarungon ang among kinabuhi aron gyud makapahimot kini kanimo. Amen. Ang samahan, Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos niya ating tulumanon. Mga pasalamat sa COI o Philippine Airlines, kang Arsobispo Jose Palma, kang Nanay Diana Limchua, Tatay Dodong Limchua, News Manager Dennis Tabat, sa POC, si Robert, si Inday, Joan Michael Rodel, Raymond Bruce, Ugni Ferdi Katubig. Tangan ni Conchal Naluwano yung Pando Tabara kong partner na gilantan nagpahuay pa. Hopefully tomorrow, magka-join na siya kanato. Ako si Manny De Los Santos Trabacal. Hello, Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo. Usa